Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Aya, 30 anyos. Nagpuyo sa Danao, Cebu ug naa kasamtangan karon sa laing nasod aron manrabaho. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa dihang nag-pass out ko unya nag-seizure. Aron inyong hisabtan, ingon ani ang panghitabo. Mularga ka sa gawas? Ma. Anong mularga pa man ka nga ni amang kay trabaho din hi? Ma, kamay laki kog sweldo din uy. Kung na ako dito sa gawas, mas dako akong opportunity. Pila maday sweldo ni mo dito kung mularga ka? Oh, dili raman hinuon maglayo din ma. Ang nakanindot lang ko dito kay iniguman sa akong kontrata, pwede mo ko makapangitaglain. Daghan mo kong nadunggan nga nagsugod sila sa ginagmay pagyud pero karon dagko na kayog sweldo uy. Kay pila naman sa sila katuig dito. Ay, Ma, sige na lang gud. Para ato ra sa bitaw ning akong buhaton. nahala. Aw, ikaw. Kaya magkani mo. Nalimot ka ma? Nga dili ni mo ay first time nga nalayo ko ninyo. Gilarga sabi ako Mindanao sa una para manarbaho. Duha ka tuig sad gani ko dito. O nahala, ikaw good. Basta kay mag-amping ka dito kay layo ra ba me? O ma, salamat ma. Mayo gani no kay gitugtan ka ni mama nimo no. Lagi day uy. Wa man sad siya mahimo basta gustuhon na ako. Nakaila kayo to siya na ako nga magtuman gid ko sa kong gusto. Anya be? Kumusta man ang trabaho? Okay ra ka? Okay raman. Pero maulagi uy, kamay kayong sweldo. Pero sige lang uy. Libre bito atong kaon ug accommodation. Mao bitaw nga nagplano man gani ko mangitaglain sideline dinhi. Pwede di ay? Basta wa pa na human atong kontrata? Ay dili ko na. Pero ka namang patago lang kuno. Dagaman kunog mga ingon ana dinhi. No. Dili lang ko ano, uy, lisod tapod. Oh, ako gani? Ay, da uy, tanaw lang pud uy. Taod-taod naman di ko kini eh. Gimingaw naman kay ko sa akong pamilya sa laing nasod. Dili man day nalimpod nga mangita kag laing opportunity din eh. Tay! Inig sa paduha. Manglaag ta. Ha? Tamo lang day uy. Nibaw bitaw ka nga gamay kay itong sweldo din eh. Unya, kuhaan pa gina ko para lingaw-lingaw na ako. Na, ayaw na lang uy. Hala no? Mag-usa na ta katuig dinhi uy, pero wa gyud ta kasuway og lingaw. Silag trabaho. Day, sunod na lang lagi ko. Magpadapa ko na lang mama sa Pinas, good. Magkuwang na gid akong kwarta. Time para gud. Okay ra ka? Ha? Nga di ay? Mura magkagluspad. Nangluspad gid ay ko. Ooy. Mura maglain akong lawas, good. Maulay na lang day ka. Pwede naman mo under time, di ba? Dili lang ko, uy. Anong gunpod? Pila na lang pud bitaw ka oras mahuman na atong shift. Ay, paita yun aning atong life, no? As OFW. Pero sige, ay, laban lang yun ta, ani. Sigurado man ka nga okay ra ka. Oy, day. Okay ra ko. Maayo kay nakatawag ka, nak. Kumusta ka naman diha? Ni ama, okay rin taon. Pero Taysa, murag, nihuko ka mas akong tanaw, oy. Mas maayo hinuon ma kay katong diha pa ko sa ato. Pertibe na akong buso ka.
Uy, pauli na lang ka dire nak. Na, ipapriso ko ni mo, ma? Nabi kontrata. Unya, do ka tuig pa akong kontrata din eh. Ay, kimingaw na mangguko nimo. Ma, ayaw ka bala ka. Pilari pagdagan sa tuig. O sa katuig naman ang pud. Ug mahuman ang akong kontrata. Okay ra magyug ka diha. Okay na ko, ma. Ayaw ka bala ka na ako. Ana, sige. Okay nak. Basta kay panawag baya gyud sige ha. O, ma. Ako niya ba? Sige magtrabaho. Paglingaw sad. Apiki lagi ko sa kwarta. Unyag pahuwamunti ka, mugo ka. Ha? Ay, ayaw lang, uy. Ay, ani na lang. Librihan na lang tika. I insist. Pero, Ayaw nagpiro-piro di Masako jog ko ron. Librihan tika. Manglaag ta. Okay? sige. Oh, yes! Dahil nalipong naman ko, uy. Adali na po, uy. Hardinker ka dito sa Pinas, no? Unya karon sa duha pa lang gani ka baso, nalipong na ka. Taot-taot na sabi ang awa ko makainom. Lipong kita, ayaw ko. Ay! Aya! Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko mahibaw kung tungod ba to sa akong giinom. Maong nag-pass out ko. O tungod lang yun sa akong stress. Matod sa akong amigang bayot, nag-seizure daw ko pag-pass out na ko. Og akong pagkatumba kay paatubangan. Hinungdan nga nabuak yun akong duha kang ngipon sa atubangan. Sunod na lang nahibaw-an ako, naan ako sa akong gistayhan, o pagmata na ako, naa akong amigang bayot, nga napuno yun ang naong sa kabalaka. Unya, Day, panamin sa. Ginoo ko. Naon sa maning akong ngipon. Pagtumba na nimo, kusog jud kayong impact pagtumba nimo. Pwede na kong kuyawa, kaya nag-seizure ka. Dili gyud ako madawat, no? Kung doon na pa'y daw tang nahitabo nimo. Kitungod yun na ako ba? Uy. Ayaw iblay mag-imong kaugalingon. Dili, kaya kung pa ko mamugos nimo, no? Dili yung tanim mahitabo. Uy. Kinahanglan pagod kang magpa-check up aron pagsiguro kung ba internal bleeding sa imong kaya nag-seizure ba ka? Mao ba? Ay dawin, nag-uul yun ko. Wa lagi ni. Mag-ampo lang ta. Your experience of fainting episode caused by stress. The good news is that we didn't find any signs of internal bleeding. Thank you, Doc. Kumusta mo pa-check up, Day? Negative ang result, Day. Wala internal bleeding. Ay, salamat in town. Unyaan, yun sa lang doktor. Wa man ko ni sulti niya nga nag-inom ta. Ang ako nang giingon nga, di kalit ko pass out. Ug mo to ana siya basin tungod daw sa akong stress. Mayo na lang gani kaya wala ka internal injury. Ang problema lang nato ang imong ngipon. Ay, pero ayaw pala ka, ha? Di ba matod mo? Nagamit na nimo imong insurance karon nga tuig. Ang ako lang sa mo'y gamita. Pwede naman daw isakay. Mao ba? Lagi. Unya, kano sa manong plano, ha? Aron makuyugan di ka. Ay, salamat din taon. Kinaokay na akong ngipon. Hello, sabad ko. Sakto minute ako sto, pero... Ay, tuka mo kayo. Ay, sakitas ako. Ay, nga naman eh.
Muna mabuak sa kasakit. Wait, day. Kung magpasikan opinion ka, aron sa pagsiguro. Unsa? Nagpa-second opinion ako, pero same ra gihapon ang result. Negative. Which is, dako kay kong pasalamat sa Ginoo. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong sige maglabad akong Posible ka ha, nga tungod nis impact sa kong pagkatumba atong nakuyapan ko. Pero, negative raman ang resulta sa mga test nga gibuhat nako. Ikaduhang pangutana, nakabantay gagos akong lawas human ato bisag kompleto akong oras sa tug. Pero di manggihapong na akong dukaa. As in, bugat gyud kaayo akong mga mata. Nga naman ka ako. Ikatulo nga pangutana, kung negative man akong results, doon ako'y nabasahan sa online nga once mo agi daw ka og seizure, makaguba daw ni sa brain cells. Tinuod ba? Kung tinuod man gani, dili ba gud na makita sa MRI? Ikaw pa tog katapusan. Unsa man kahibug-at nga cause atong pagka-pass out nako? Posible ka ha nga tungod sa akong giinom o tungod tos kakapoy sa akong lawas og sagol na stress. Kay before man gud to nahitabo, naglain akong lawas unya mura akong malipong. Doon na ba mo ikasuggest nga kinahanglan akong ipacheck dinhi aside sa MRI? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Aya. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magkiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugs kay usa man ako ka drug addiction specialist. Basi klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o di ba sa mong buhatan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga God bless us good, no, always waking up is a blessing not a privilege. Waking up is a blessing not a privilege. Daghang kayo mga tuog nga di na mo mata mo dito nagpahulay sa dayon. So, pasalamat tayo nakabuntag nga nakamata pa ta nga kumpleto ba sa lawas ug panguna-huna. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw si Aya, 30 years old, taga Danau City, Cebu. Usa di siya ka OFW, no? Bisa may mga nalimot mga diretso family, dakoy classmates sa Danau diretso. Dr. Edwin Mingito, yung mga anak niya sa Sugod, Cebu. Inaot nga dili kayo dako ang kadaot nga nadulot diya sa Linog, di pa lang Dugay, diya sa northern part of Cebu, no? Ug diya sa Compostela, mga Paradyang family, mga Nubal family diya sa Compostela, ug nila ni Ma'am Luisa, sa apelyido ni Ma'am Luisa, nalimot ko, diya sa Consolacion, no? Alright, mga Huros family diya sa Pinmungahan, no? Sige na ba nag-chat si Huros, so yung mga Barliso, Kimpan, Albiro, nga to sa abroad. Pero minutes lang mag-chat na ko. Salamat sa makananayan nyo ng pagpaminaw sa itong programa. So, unang pangutana ni Aya, nganong sige maglabad akong ulo? Posible kaha nga tungod nis impact sa akong pagkatumba atong nakuyapan ko. Pero negative raman ang resulta sa mga test nga gibuhat nako. Well, trauma, duha ra ka lasing rason nganong mulabad atong ulo. In general, one is due to stress and the second is due to migraine. That is in general. Stress because mo contract mo gud nga itong mga muscles sa itong ulo, itong mga problema,
Mo nang mulabad. Usually kining luyo sa atong tangkugo, luyo sa atong liog, mo na kasagaran mo na nindot tag sa pisilon. Another reason nga nang mulabad ang atong ulo is because of migraine. Nya sa may maka-cause aning migraine, there is an abnormalidad sa pag-cirkulasyon sa dugo sa atong head area due to trauma, kini nani panitabo nimo, due to lesion, infection, sa pamandiha mga klase nga mga inunta factors nga maka-cause of abnormal functioning sa pagdaloy sa dugo diha sa atong ulo. Na bleeders ba yan atong ulo, daghang kay mga blood vessels, no? So katong pagkatumba nimo nakuyapan ka og wala lay inunta findings, kalimtin na lang to. Usahay mo lagi na og anxious ka, stress ka, labad imong ulo kay mo siya magagunaw na negative. Sunod nga pangutana, kamantay gyud ko sa akong lawas suman ato bisag kumpleto akong oras sa tulog kay pete gyud gihapon nakong dukaa. As in bugat gyud kaayo ang akong mga mata. Well, wala kay restful sleep. Sa may definition sa good sleep. Ang definition sa good sleep is when you wake up the following morning, you feel refreshed, you feel recharged, nga ma-replenish ang energy spent the following day, no? So kung moingon kag nakatulog ka pero giduka ra gyapon ka murag wa gyud masud sa definition sa good sleep ang imong pagkatulog. Kay na may mga tao matulog og pila ka oras pero pagka buntag giduka lang gyapon. Apoy mga tao nga matulog lang mga 3 ka oras pero recharge pagka the following morning. So manalagin na. Balikon ako, good sleep is when you wake up, kunya condition kay ka. Mo na good sleep. Dili ang kadugayon sa pagkatulog. Sunod nga pangutana, kung negative ang akong result, doon na kahay nabasahan sa online nga once moagi daw ko og seizure, makaguba daw ni sa brain cells. Tinuod ba? Kung tinuod man gani, dili ba gyud di ay ni makita sa MRI? Kung magnetic resonance imaging, dili na siya may diagnostic procedure kung nagsuspit siya ta nga naay seizure problem ang usa ka tawo. Sakto nga diagnostic procedure. Although na po medyo mutabang ang mga findings sa MRI. Ang gisugyot gyud nga laboratory workup is the electroencephalography. Kining electroencephalography na ay mga wirings nga ibutang sa atong ulo nga mukuan sa brain waves, no, nanay kaning mga neurologist expert kayo nani, no, mubasa ng mga detect nga naay abnormal wave ang atong brain, no. So kung naay abnormal, pwede kang nakakay seizure problem, either grand mal, petit mal, or absence, o sa mga klase ng mga seizure problem. So makatabang gyapon ng magnetic resonance imaging. Ikaw pa katapos ang pangutana, unsa may akong buhaton nga cause akong pagka-pass out, posible ka nga tungod sa akong giinom o tungod sa kapoy ra ang akong lawas o sagol stress. Kay before man gud kong nahitabo, naglain ang akong lawas o mura kog nalipong. Doon na ba ko ikasuggest nga kinahanglan nakong ipa-check up dinhi aside sa MRI. Katong electroencephalography. Naamong ko'y klaseng patol nga kanang makuyapan ka. Kining tonic-clonic convulsion, and I'm referring to grand mal type of epilepsy. Grand mal type nga makuyapan gyud ka. So mo nang dili advisable kung naa kay na diagnose kag naa kay grand mal type of epilepsy nga mo operate kag mga motor vehicle o mga machineries o mag swimming kay karong usa kay dili man kakaibaw kano sa mo atake, no? So kining positron emission test, magnetic resonance imaging, mga makatabang gyapon ni siya pagsuta kung nabay mga lesions diya nga findings, nga makaimong hinungdan nga nung nakaingon na ni makuyapan nagkagkalit. Pero akong pagduda nakay grand mal, tonic clonic convulsion nga moresulta sa loss of consciousness in a matter of seconds or minutes. Pero pagka mata nimo recover na ka, uban gani nga mga patulon, mangutan na unsa man ko. Sa may nitabo kasi kalibutan nga nakuyapan niya buwa ng baba. Okay, so electroencephalography ang diagnostic procedure. Ang imong duolon ani aya diya sa Danau usa ka neurologist, no? Di ko sure og kinsabay nagpractice nga neurologist diya sa Danau.
Kung diri sa Sugbo, ay daghan. No? Kung partner sa una, neurosurgeon mga nito, Dr. Wybin Brioris. The same room yun me. Ha? Siya sa buntag, ako sa hapon. Sa Dias Chungwa. Pero wala na karon ha? Nagseparate mi. O, daghang mga neurologist diri sa Cebu. No? Mo examine nimo. Alright? So, hinaot nakasabot ka sa kong speaker ni mo aya sa Danau City o nga to sa libuan, billions nga naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batahan sa mga legal ng mga problema. Thank you very much. Hasta la vista. Until the next time. Bye-bye! Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong suliran. Kilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Eileen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rodrigo, hingkod ang pangitaron. Menyo ug may anak. Taga Ormoc City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong mata. Doon na magud ko'y anak nga may diferensya sa pangisip. Aron iyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kumusta na mas loloy diha sa imong gihiktan, ha, Rodrigo? Mao lang gihapon ma. Wild lang gihapon, maong kinahanglan lang jud na siyang hiktan mo kay manghilabot maglang tao. Bisan na gani nato nga iyang pamilya. Ay, pastilan. Kung doon na palang unta tay kwarta, ato na unta nang napatambalan si Loloy. Pero giadto biton na mo sa doktor sa una ma. Sa dili pa kayo siya grabe. Wa may findings ang doktor adto. Giadto na po na namog Bisaya ka namang mananambal. Ang ingon, gipadautan. Gibalik-balik na nato dito sa tambalan. Isamot maghinuon ang iyang kahintang human sa pila ka tuig nga nakalabay. Ay, nadawat na ako mga may diferensya yun sa unahunang akong anak na si Luloy. Ug ati manunon na kaayo. Sobra pa'y nag-atiman tagbata nga way buot. Kaluoy sad sa bata. Ulit tao na baya unta na. Mao lagi unta ma. Ay, kita pa mang yung pobre taon ang naatlan o gingon anang kahimtang, oy. Kay kun may igo pa lang siguro ang kwarta, atong mapatambalan o klaro na si Luloy. Gusto unta kong maparayagan ng bata, kay parayagon baya kaayo na sa una na ako. Karon, di naman gid no unta makaduol. Dili lang yun mo kumpiyansa ma. Kibasin makasanay noon si Luloy na to. Nay, nitanaw baya na to ay. Loy, musta naman ka diha, apo ko. Ginoo ko! Ginoo ko! Mahilom ka din na siya ma. Dili na siya ang itagdon ma, pramuhilom. Kaya mugara kang kunagod. O basin doon na si naroon na ang buhaton ba? Ginoo ko! Ama ako sa rin tunulan ng kaon ma kay basin gigutom sa siguro ni. Aloy, niya rin pagkaon loyo. Oh, loy ha, oh. Mao na nila mo pagkaon loy. Loy, napo ko'y nga Diyos ni mo ha. Ganahan man kanin mo. Napa, tanawa. Mituto kumayos luloy ni mo. Murag suko kay siya. Yo pa apo pa ni Aileen. Palayo dito. Di mo magmurag na suko pag ayo. Ni anay mo pagkaon loyo. Pagkaon na. Akong mata! Ay, kasakit! Recorded by X Thunder Gaming. Sukad nga gihiktan o gikapos ko ning akong anak nga may diferensya sa pangisip. Permi na lang nga hait ni siya og tinawan ako. Nasuko gyud siguro siya sa akong gibuhat. Pero am ko'y laing mahimo kay manghilabot naman siya sa iyang isikataw. Og nabiktima na gyud ko. May hait siyang butang nga gihapak sa akong mata. Unya, ay,
Sakit yun sa akong mata, ma. Ginoo ko nagdugo gid ang imong mata, Rodrigo. Skita, di ta ko magkita, ma. Unsa? Huwag ko'y makita. Ginoo ko. Ato na lang tikas doktor. May kwarta, ma. Bisod maganig ang pagkaon ni Luloy og pa-eskwela ni Aileen. Unihang saon man na nimo? Ay, tuan naman to si Aileen, ma. Akong ipapalit og ayos. Masin madara ni og akong butangan og ayos ba. Butangan ang pagduguan ni. Gibutangan ko naman ni siyag udot sa bayabas. Sus, pastilan. Pastilan. Ug maunsa lagi ng mata ni mo, Rodrigo. Okay na lagi ni ma. Ako naman ay nalimpiyuhan ko. Huwag isa po nga na akong kaning akong inusap nga udot sa bayabas. Pastilan yun yung pobreta, oy. Pastilan yun yung kapobre na to. Ah, ni anam na si Aileen. Pa, sure ka? Di ka pa dag-ospital? Wala kita kwarta. Uy, para hospital Aileen. Isod magalintag para kaon na to. Okay na ni. Kay wala na magdugo ang mata. Unsang kay nagkaigo anak pa no? Murag may gunita man tong hait si Luloy. Bato siguro. Sa jud ko makabantay ko na. Yawang luloy pa, uy. Mangunay naman nato. Oh, Rodrigo, kumusta naman ang mata nimo? Sige man lagi gihapon na nimong gisampuungan. Hingpit na yung nabutang pikas kong mata, ma. Unsa? Tungod sa kawadon, gipasagdan ko na lang ang akong mata o dili na jud makakita. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Gihapak sa akong anak nga may diferensya sa pangisip ang akong mata ug nagdugo. Ug dili naman ko makakita. May nabugto kahang ugat ani? Ikaduhang pangutana. Kung may maputol nga ugat, kung magpa-doktor ko, posible pa kaha nga masumpay sa doktor o makakita na ko palik? Ikatulong pangutana. Magsige ra bagbanhod ang akong mata nga dili makakita. Kung magpa-doktor ko ani, mga pila man kahay bayranan ug asa ko nga doktor mo adto. Ikaw pa ug katapusang pangutana. Ang bahin sa akong anak nga may diferensya sa pangisip. Matambalan pa kaha ni siya aron dili na siya makapasakit og laing tawo sama sa iyang gibuhat nako. Asa man sa mo adto ug mga pila man pud kahay gasto. Palihog, tabangin tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rodrigo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anen na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriwa sa mabatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that there is no health without mental health. There is no health without mental health. Ang definition kuno sa health, balance between physical, mental, social ug spiritual well-being and is not the mere absence of a disease. Mo na definition sa health according to the World Health Organization. Ang ato magtatampo karong adlaw si Rodrigo, 40 years old, taga Ormoc City o taga Amo ni, ha? Married na sa usa ka anak. Musta naman dere sa Ormoc? Musta na mga tong mga pinya diha ug atong mga tubo, ha? Sige bagol ko diha, gikan kog Tacloban, gaten ko og among convention sa Lions. Pero medyo ko diha kay diha mo sakay og fast crop balik resibo. One time nagpamasahe ko diha, regards diha mga atong mga blind massage mga attendant, no? Tabi
ginabian malagi ko. Asa man ko lingkod ba, asa man ko ingon man tong day usa ka buta dito older. Sir, doktor ni obra ka sir no. Ingon no kaila man kadako. Buta lagi isa ka kada hapon magumiminaw nimo. So regards niyo tanan sa Ormoc no, ni Pastor Tito Cabardo, regards mga Larasabal family no, musta mo dia kaila na ko ning usa doktor. Da sa Kananga, dari sa paingon na sa Tacloban no, dagkay mga sukang tigpaminaw dia no. Manaot unta nga dili kay dako ang kadaot nga naiguman dia sa Villabaliti no, at bang rabayan siya sa Bugo no, kung kusog ang linog sa Bugo. Posible po dako po kadaot sa Villaba. So ayon taog di na mamalik ninyo na yung pagtayog sa atong palibot, no? Okay, so going back to our sender, si Rodrigo, punto medikal. Unang pangutana, gihapak sa akong anak nga may diferensya sa pangisip ang akong mata ug naigo, nagdugo, ug dili naman ko makakita. May nabugto kaha nga ugat niya ni. Maglisod ko tubag ganing imong problema rod, no? Ako ikasugyot, no? Dahil sa Ormoc, I'm sure na yung mga ophthalmologists nag-practice ya. Nanay sila yung mga kahimanan pagsuta kung sa may damage sa imong mata. Di pa ka sa Sugbo, ako kang i-recommend ni Dr. Jojo Aquino. Dr. Jojo Aquino. Nasa sa Beles o sa Perpetual Socor. Mo siya nag-opera sa akong mata nga na katarak. Nanay sila yung mga kahimanan, mga linti. Manila yung mga kauban ng mga staff ng mga ophthalmologists, optometrists, mutanaw kung sabay damage nga nahitabo ato paghapak sa imong mata sa imong anak, no? So ingon ana na lang yun kaysa magtagna-tagna ko, no? Kaduhang pangutana, kung may naputol man nga ugat, kung mapag-doktor ko, posible ba ka nga masumpay sa doktor o makita nako og balik? Posible ayo pagba sa paglaom. Kay kini nga tong mga ophthalmologists nga expert ni sila to correct whatever nga mga visual ng mga problema. Akong klarohon lang kining mga ophthalmologists, mga kuan ni sila. Like Dr. Edward Tan, no? Ophthalmologist ni sila. Kining medical doctor ni sila, nya nag-specialize sa problema sa mata. Mo na gitawag og ophthalmologist. Nailaing klase ng mga doktor kining optometrist. Mga doktor lang yung tawag nila. Ang ilang expertise is nga mo sukod sa grado sa imong mata para matauran ka og glasses. Pero ako malikon, doktor lang yung adres na to nila, no? Pero dili ni sila mong klase nga mga doktor nga mag-opera og problema sa mata. Ophthalmologist yun. Okay? Posible makakita na kagbalik, Rodrigo, ayaw ko paglaom, no? Bata pa man ka, 40 pa may mga edad, no? Sunod nga pangutana, ikatulo, magsige ra ba og banhod ang akong mata nga dili makakita? Kung magpa-doktor ko ani, mga pila man kahay bayranan og asa ko nga doktor mo adto. Naaman ka sa Ormoc, di ko kabalog kinsa bay ophthalmologist da sa Ormoc. Pero naatay USPA or Ormoc Provincial Hospital ba na? I'm sure na sila Department of ENT or Opta, no? O dire sa Vicente Soto naatay mga Opta. I'm sure na sila Department of ENT or Opta, no? O dire sa Vicente Soto naatay mga ophthalmologist dire, no? Wa na ko ka updated do kinsa na yung mga Dr. Miel man to sa una o sila pero wa na ko ka ano kinsa na rin bago nga mga naadya, no? Vicente Soto Medical Center man ko sa una pero dugay na kong nawa diha, no? Di na ko ka-update to kinsa na may mga bagong mga ngan sa mga doktor na naasahan sa kada departamento. Pero government hospital lang rod ang imong duolon para nga naman gani inunta gastuhan dili gyud sama sa kadako sa private, no? Kana kung limited na nga tong financial preparation, no? So mo na ako ikasugyot nimo ayaw pagwa sa paglaom kay daghan advance sa kayo ta karon, na mga problema sa mata kuan na sulbad na, no? Okay, ikaw pa ko tapos ang pangutana. Ang bahin sa akong anak nga may diferensya sa pangisip, matabalan pagka ni siya aron dili ni siya makapanakit og laing tawo sama sa iyang gibuhat nako. Asa man mi moduol pila man pod kahay bayan, no? Pwede mo moduol dia sa East Visayan Medical Center, no? Dia sa Tacloban City. Pakitaan niyo si Dr. Benjamin Go, amo ning graduate sa Luis Vicente Soto tong panahon nga ako pay department. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga programa sa Ramen. Tapos katag-greeting din sa atong lugar. So, kung mga basa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Nationwide Tataka Ramen. Daghang salamat o maayong.
Mayang adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jasmine, 30 anyos, taga San Roque, Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Kawa na ako masabti kung nganong murag wa siya klaro nga diagnosis. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga panghitabo. Jasmine, pareho kong tiwas ani nga mga paperworks, ha? Sige ma'am. O kinalan nga mahuman na tanan today. Kay gamito na ugma para sa presentation. Okay ma'am. Thank you. Overtime na sad ko ani. Sayuha ko nimo ni Matanak. Iba alas 3 na mas kadlawon ka natog? O pa, ako manggihuman ang tanan akong trabahoon, good. Na kinahinay lang ito si mong kaugalingon. Nahibaw ba ihag kang lawas lang atong puhunan, ha? O pa. Ang kapugat man sa kong uwi. Malipog man ko. Girl, wala lagi ka mag-lunch. Ay, nara ko'y gitiwas nga trabahoon, girl. Uy, kaon sa kuno. Tanawa, oh. Nuspad na ba ka? Grabe man sa kamudag trabaho, uy. Mura magdaghan kay kagibuhi. Di man sa kuganahan ko nga di na kumahuman ang mga trabahoon. Onya, girl. Wa man ikaw humana na nga itong trabaho sa office. Ayaw presyura imong kaugalingon, uy. Uy, uy, unsa ka, uy. Uy, Jasmine! Uy! Oh. Nak, ayaw kay ipapauli kasi inyong supervisor. Para magkapahuway ko na ko pa. Nak, masin ba yaw hinahina na nang naningil imong lawas, ha? Gibaliwa alam nimo. Okay na lagi ko pa. Makapahuway lang ko gamay, oh. Okay na ko. Nak, Ay, kasakit sa kong tiyan. Pa! Oh. Pa! oh nak, naunsa ka? Sakit ka nga Tama. kong tiyan. Jasmine! Dili na ni Mayo, Jasmine. Dadun natin ka sa ospital. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe lang gid ko kakumpiyansa sa akong kaugalingon. Bisan og nana ko gipamati, nagtuo ko nga mawa ra siya kung makapahuway nako. Unya, Base sa imong lifestyle, murag sobra lang yung kaka-stress yung trabaho. marag mao sa naiduda nako, Dok. Ma-pressure man gud ko, Dok. Uy, magsigi ko gunahon na sa akong trabaho. Hinungdan nga di na pud ko makatug dayon. Magsigi kog overthink kung wa bay palpak sa akong trabaho. O baka basig na mga trabahoon ba nga nalimtan ako. Mga bisan og nagpahuway ang akong lawas, ang akong utok nagsige paghihapog hunahuna sa akong trabaho. Sa ato pa, anxious ka pirmi. O, Dok. Mas mayog buduol kag psychiatrist aron ma-overcome na nimo ang imong anxiety. O matuduan ka kung saan nimo pag-control ang imong gibati. Okay, Doc. Jasmine, anak. Nalipay ko nga wa na kay ka magpadag pressure sa imong trabaho. Gimanage lang na kong tarong ang akong oras pa. Aron dili ko magkarakara permis trabahoon ba. O gihinay-hinay na ko ang tanan. Gani, magsugod na po kog exercise.
Kay maayo man kuno na para maminos-minusan ang akong anxiety ug stress. Oh, maayo kung mao ka na, anak. May gani kay nindot kay ang panahon ron. Nagka-checking yut ko. Agay. Agay. Agakuntihan. Tabang! Tabang! Unsay problema sa kong anak, Dok? Dili kami makahataw diagnosis nimo. Pero based sa imong mga symptoms, posible nga doon na kay gastrointestinal problem. Unsa? Sa ato pa, dili din ni simple ra nga stress ug anxiety ang akong gipati, Dok. Ang mental stress o anxiety man gud, posible nga makakos og digestive issues. Pero aron makasiguro, kinahanglan kag mga lab test aron mahibaw-an nato kung unsa gyud na imong problema nimo. Unsa? Dito na ko ma-realize nga dili gyud ay kakumpiyansahan ng stress. Ug ako rin giabusaran ng akong lawas. Hinungdan sa akong mga gipamati karon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagay mga hikayon nga dili na ko malikayan nga grabe nga akong pag-overthink ilabi na bahin sa akong trabaho. Unsaon ako pag-atiman sa akong mental health aron mapungan ang epekto sa stress sa akong lawas. Ikaduhang pangutana, matod sa doktor nga ang stress ug anxiety mo'y posible nga hinungdan sa akong digestive problems. Kung dili na ko ma-handle ang stress ug anxiety, posible ba nga mo grabe pang akong gibati? Nga labaw pa aning akong gibati sa akong lawas karon? Ikatulong pangutana, kung mawa na ang akong stress ug anxiety, posible ba nga mawa ra ning akong digestive problem bisan og dili na ko magpa-check sa ospital? Ikaapat ug katapusan, gawas sa pag-exercise, unsay laing paagi nga ma-maintain nako ang balance sa akong mental health o sa akong physical health? Palihog, tabang ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Jasmine. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usama nako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama nako ka drug addiction specialist. Klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o driba sa pambuatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if it makes you happy, it's never a waste of time. As long as it is legal. Kaya nga, ingon man si Dr. Obra nga basta mahappy ko, wa akong magsayang sa akong oras. So, git-hit kog siya mo. Ayaw lang po na. Something socially ug morally acceptable. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Hasmin, 30 years old, taga San Roque, Talisay City. No? Musta naman yung mga Talisay. Musta naman si Gilbert ug si Edie Enriquez ba to? O Espina? Nalimutan ko apelyido ninyo. O si Kuan, yung mga taga Minglanilla dapit no, Nestor og Linda Pasaylo, Nining Sabruso, Kunsing Ulasiman, Doktora Ulasiman musta, Jane Cañada, Mulin Minsan, Ryan Mirascal, mga Ingasca family no, musta naman si Minty, yung mga Sarah, Minty, Albert, pa to? Limot na ko si mga Sanchez family sa Tubod, Minglanilla, Cebu, si Chini Jane o si Arlie Rene, Edie Espina o Gilbert Espina diya sa Dumlog, Talisay, no? Si Roger Alegarbes o si Nora Husayan diya sa Talisay. Ako ni mga kauban sa Lions. Kauban ako ni sa Lions. Inaot nga dili ko ninyo tawgon og honorable kay dili maayo. Murag insulto, murag sarcastic.
Ayaw kong tawag honorable, ha? Okay, so going back to our sender, si Hasmin, punto medikal ang problema ni Hasmin. Ha? Unang pangutana, naagay mga higayon nga dili nako malikayan nga grabe ang akong pag-overthink. Labi na basin sa akong trabaho. Saon nako pag-atiman ang akong mental health aron nga ugnan ang epekto sa stress sa akong lawas. Bago lang ko nag-lecture aning burnout syndrome, Hasmin, no? Kaya manggod, overwork ka, kay kinabuli ka, grabe ang demand sa imong multitasking ka ba, overwork, no? Daghang kay kag mga assignment. Dili ka physically, mentally condition mo nang resulta sa burnout syndrome. I'm not sure if I can still remember. Republic Act 11036, no? Republic Act 11036 na tong 2018 ni siya na enacted into law. Nga atong balaod ni sa Pilipinas naga-sugyot o naga-require sa tanan nga mga company, private o private nga companies nga incorporate ang mental health issue ngadto sa mga empleyado sa workplace, no? Kay unsaon man pagka-productive sa mga empleyado kung sila dili happy sa ilang workplace, kung sila naga-develop og kining gitawag og burnout syndrome. Daghan sila gipamati sa lawas kay dili siya kontento sa iyang trabaho. Kaduhang pangutana, matud sa doktor nga na-stress o anxiety mo impossible nga hinungdan sa akong digestive problem. Kung dili nako ma-handle ang stress o anxiety, posible nga mo grabe pa ang akong gibati, nga labaw pa aning gibati nang sa akong lawas karon. So, stress, anxiety, burnout syndrome, guhan in hand, so may mga kuan mga simptoma, psychosomatic signs and symptoms, laban ng ulo, ng kay digestive problem, nga weak ang imong lawas, dali ka kapuyon, hanguson ka, sugmupitik ang imong kasing-kasing, panington ka bugnaw, low ang imong focus, imong memory, so daghan you are more prone to commit gross mistakes in your workplace, irritable ka or kuan ka, emotionally labile. So manay mga mahitabo sa mga empleyado nga nagdevelop anong gitawag na tog stress due to burnout syndrome. Balikon ako, naani siya alibyo. Advising the person to go on vacation is not advisable. Kay kung ang focus or ang diagnosis depression or stress, pagbalik na burnout ang problema, magbakasyon ka. Sila lang po kagunahon na, nagbalik na ko sa trabaho na, gihapon tong akong supervisor nga isog kayo, sigahan lang kong pangitag sayo. So, mo na may tabo. So, kinala mo, konsulta mo og healthcare worker, healthcare professional, mental health care workers, para mahatagan mo og sakto nga tambal og counseling. No? Sunod nga pangutana, kung mawala na ang akong stress o nga anxiety, posible ba nga mawala ring akong digestive problem bisan og dili nako magpa-check up sa ospital? Ako nang ginaingon, kung stress, anxious ka, na kay burnout syndrome, multiple signs and symptoms may tabo. Dili lang gastrointestinal, kundi daghan pa, no? So, mura kag nag-bloating ang imong tiyan, wag nagbutod, mura kag nag-LBM, di ka kasabot. So, magdaguok because of stress. Ngadto ka sa CR, wa man pud ka nag-loose bowel movement, pero uncomfortable gyud ang imong paminaw sa imong tiyan, usanas mga simptomas sa stress, kining anxiety, ug moalingin na akong ibalik-balik og ingon burnout syndrome. Ani tambal, dool og usa ka doktor, preferably usa ka psychiatrist, no? Naamamustalisay, no? Bay dako kayo dihang South of Cebu Medical Center. Ing na lang Dr. Agos, ing na nga refer may doc ni Dr. Obra, no? Any doctor can prescribe anti-anxiety medication, not necessarily psychiatrist, no? Kaya ako psychiatrist man ko, pero mangupira man ko, minor surgery. Murisita man ko antibiotic, murisita man ko para hubak, para high blood, basta medical doctor. Pero kung naay psychiatrist, mas maayo. Kaya mga magini ang among line of specialty. Kung way lain, sa kisang doktora ko, murisita na, alprasulam, o sa mga benzodiazepine, pwede naman ko na. Ikaw pa ito katapos ang pumunta. Gawas sa pag-exercise. Kung sa'y laing pamaagi nga ma-maintain ako ang balance sa akong mental health o sa akong physical health. You must find a way nga ma-deviated ang imong mind sa something positive. Then you breathe slow deep breathing, you do slow deep breathing, proper diet,
exercise, kanang kaya lang, dili kayo extraneous. And you talk to people nga katong giingon ako sa mga kadaghan nga mayo maminaw, dili judgmental, dili siya maritis nga musabot sa imong kahimtang. Preferably mas magulang sa imo in terms of age and educational attainment. Kanang mo empathize, namang mubati nga imong unsa asang imong kahimtang nahimutang karon. So dili nang mga tao nga mga chismoso, mga maritis. So mga na then consult you seek professional help. Alright, so now nakasabot ka sa kung explicar ni mong Hasmin diya sa San Roque, Talisay, no? Sige ba kung gana na yung lugar? Diya sa Dawis, musta na may mga emphasis family diya sa Dawis? Mga kong silingan, no? Inabay ako'y duha ka puno ang saging diya. Inatotag magka-timing ko anong mumoy, no? Ang saging diya man ako, makatilaw po ko ng akong saging diya gamay. Alright, so ngadto ni Hasmin o ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon pagpaminaw nyo sa itong mga RMN program with Atty. Eileen Batan sa legal nga mga problema. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Shirley, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Itago na lang sa dang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among ginikanan. Naamanggoy nag-abang ani sa unang panahon nga daang kinaluoy rasad sa akong papa nga karon patay na. 20 pesos ra gud ang monthly nga abang nila. Pero aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kapaho naman lang yun, uy. Ngano ka? Siyaro ka diha. Waka katimaho sa bahong lunang. Oh, karon? Ay, wa pa rin ka maanad, ana. Kapoy yun kaayo ng atong silingan da nga namuhi og itik og baboy. Nga may gibuhat silang gamay nga lunangan sa itik. Kung ang hangin gani mugikan sa ila, baho yun kaayo ang lunang anang hangin. Kalagutak kay na sila da. Nihawd na gina sila nga dili man ni ilang yuta. Oh, nagabang makara sila. O lagi, nagabang. Nihangyo na silang papa sa unang panahon nga magtukod og bayad diha sa among yuta. Unya nakigsabot nga muabang ra og 20 pesos. Hangtod karon wa gyud increase. Kaya sa umam ko na sabot lang papa sa unang panahon. Gamayer sa baan nga bangaw eh. Siyempre, unsa nagurong tuiga, musaka na sa unta ang ilang abang. Sasaka oy. Kami man hinuoy lalison nga mo'y tag-iya sa yuta. Ay, kisa muka na gid ko anak nila diha. Hasol na gid kay sila. Di ka bayaran og 20 pesos ang ambuan ng kahasol ang mga tawana sa among yuta oy. Ako inos mama bi, nga amo na napapahawaong mga tawhana. Ha? Unya, mamahawa ka? Uy, mo sila mahimo, no? Kaya nangabang ra na sila. O kami ang tag-iya sa yuta. Ay nalang pagpagitag sa amok ko, Shirley. Ma, Ibuhis ni mong imong kinabuhian ng mga tawhana. ha? Ngayon naabot man taan ng istoryahan, ma? Papahawaon na bang gud nato sila? Ay, kani adto pa kung naghangyong papa ni mong sa buhi pa to, gapapahawaon na lang na sila. Kayon saon naman lang kung amo ng bahinon ning among yuta ninyong mga anak, o kung gamito na unya ninyo ning lunaa, unya naa na sila. Mao man gani, ignon lang nato nga gamito na nato ang yuta, ma. Kay tarungon na natugbahin ng yuta, mintras naa ka pa nga makapatunga na mo nagsuon o makasaksi sa pagpuyuan ng mga tawhana ni Papa sa una. Pero kuan magkutsili, mga isog manggunang mga tawhana. Ha? Uy, ayaw ko ging na, ma. Nga kita na hinong tagiya sa yuta ang mahadlok nila. Uy, di na mahimo, ma, oy. Atong ingnon nga, magbahin na kanamo sa among mga luna kung asami. Ay, pero tarungon lang natos pagsulti, ha? Di nato ipaagis kainit sa oday.
Usi papahuaon ba? Nga kadugay na namong nagpuyo din Buhi pang inyong amahan. Ug usa pa. Nag-abang mami din Ay, o lagi Noy, Ramon. Pero Noy, gamito naman na mo ang yuta. Usa? Amo na ng bahin-bahin nung managsuon, mentras buhi pa si mama. Dili. Dili mi mo pahawa din kay dugay naming nagpuyo din Onsa? Recorded by X Thunder Gaming. Dako gid mo problema nang nagpuyo sa among yuta. Suod man kuno ni Papa kaniadto gud sila. Og diha na nausap ang pagtagad-ani nila namo, dihang gisugdan na namo sa pagkumbinser nga papahawaon na sa among yuta. Gahi na gid kaayo silang papahawaon. Murag ila nang giangkon ang mga 1,000 square meters nga ilang giabangan og 20 pesos sukad pa kaniadto sa buhi pa si Papa hangtod karon. Unya, unsa man di kasabutan nilang aning Papa ma? Ha? Niyan ang tawhan nga nag-abang. Magipirmahan ba silang Papa ana nga mag-abang sila dog 20 pesos ang buwan? Dako na magod na kaniadtong 20 pesos. Ug suod ra sa blagi na silang Papa nimo. Ug yuta ra masabang ilang giabangan. Sila ang nagbayad diha. Unya, nagpa-half concrete ra ba na sila silang bahay ma? Og may extension pang babuyan o kanang ilang CR nga separate sa ilang bahay. Di kaya unta sila magpa-concrete sa ilang bahay, uy. Dili ko na ilang yuta. Ay, di na lang ta mangita ko, Shirley, oy. Babay man unta ka, ikaw man hinoy isog kayo. Kontrahan ka unya anak nila. Ay ma, di ta mahadlok-hadlok ka na ilang kontrahan ta nila. Dili na ganahan andan ta nila. Kinala ato yung pangusgan ang pagpapahawa anak nila ma. Haso na ka na sila, oy. Ay. Bao na gud kay nga atong hangin sa palibot tungod na ng ilang mga binuhing hayop. Magpatawag tag meeting na mong nagsuon mabe. Pagtawag meeting nga magbahay na mi sa yuta. O kung mahimo, ipatawag ta ng mga tawhan sa barangay. Shirley. Ipatawag pagi ko niyo sa barangay. Usa ba gani tuyo ninyo? Naibaw naman siguro kanoy. Og maong gipatawag ka namo. Kay dili kang madaghang yung hinay. Imbis nga ikaw ang magpaubos ba? Kay basig madapa na mo og lugway ang imong pagpapuyo sa among yuta aron makapangandam sad mo. Pero no ikaw man ninong isog kaayo. Mao ipaagi ta lang naglegal nga paagi niya. Tan-awon ta og asa taan ni mga bot. Kung magdako taan pangitan lang danog abogado nga makadepinsa nimo. Usa? Ha! Garaan na ning anak ni mo, santa. Noy, nagsaligra manggod ka nga okay ra ka islang mama og si aning papa nimo kaniadto. Pero karon kami naman ang mga anak ang mugamit sa yuta. Mao nga mahimo ba Noy? Hinahinay na magpahawa sa among yuta ha. Kaya mo naman ning bahin-bahin nung managsuon. Dili ko mo pahawa. Kaya dako na kong gasto sa kubay. Nay Ramon. Yamat ko niloon. Noy, niyaman ta din aron mahusay. Unya, aware man jud ka nga nangabang ka lang sila yuta. O pila to, 20 pesos ang buwan. Mamalay, abangan pa na mo sukad pa kanil to. Kung imo pa ng yuta, Noy, mo sugot ka nga abangan lang na og 20 pesos ang buwan. Di ba? Di ka masugot, no? Maong pasalamat kang gipaabang ka lang og inunanay nga kantidad, Noy, suod sa pila ka tuig. Di nagkalkansya na, Noy, kitang mga nangabang lang o nakipuyo sa yuta o kita mehemo kung papawao na kay gamito na sa tagayang ilang yuta. Kung babawaon gid ko ninyo, bayrin ninyo ang akong bahay og 70,000 og pangitae ko ninyo og relocation site. Unsa? Grabe ka bagagnaong ning nangabang sa among yuta lagi. Di nga akong gisultihan ang akong usa ka igsoon nga tuwa sa gawas magtrabaho. Willing siya nga mobayad sa bay ining nangabang sa among yuta. Apan,
Suwayan ko no namo og hangyo og 50,000. May pangutana ko ug mao kini ang mosunod. Unang pangutana, kini na nga bang sa among yuta og 20 pesos ang matagbuan sa mga 1,000 square meters nga iyang giokupar? Makatarunganon pa bagod ni? Among papahawaon pero di man mo pahawa. Ikaduhang pangutana, gusto na mo siyang papahawaon kay gamito na namo ang among yuta. Apan, pabayran man niya og 70,000 ang iyang bahay nga half concrete. Angay bagod mi nga mobayad ini? Ikatulong pangutana, matod pa niya kay amo siyang gipapahawa. Gawas nga pabayran niya namo ang iyang bahay, kami kuno ang mangita og relocation site para nila. Dili bagod sobra na kaayo ni? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Gipatawag na namo siya sa barangay. Apan wa gyud may mahusay. Nagbagahi gyud sila sa paghawa sa among yuta. Unsa may angay namong buhaton ani nila? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Shirley. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problema nga may punto legal ug mga personal nga mga pangutana og mga problema, no? Unya, before na to ipadala, i-picture lang yun no, nga kompleto ang inyong mga detalye hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana o mga problema, no? So, ayaw lang yun ninyo og i-cut short no, or i-shortcut ang inyong mga pagpada sa inyong mga suwat. So, pwede niyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw, no? Hinaot unta nga, okay lang ta. Sige, ulan-ulan lately, weird kayo ang weather, pero padayon ta, no? Matandog, manggani taglinog, pero mubarog ragyod gihapon ta. Pagtuo, pagsalig, mo gyud na ato ang importante. Pero ang pagtinabing ang importante. Pero ang pagtinabangay natong tanan, grabe, amazing gyud kaayo. No? So, mo nay pinaka-importante nato gyud nga lesson karong mga panahon na nga sa panahon nga magkinahanglan ta ang sugbuanon mubarog magtinabangay di malimot pagtabang bahalag nagkinalisod. Okay? Now ato ang letter sender karong adlaw kay si Shirley. Si Shirley, wa siya musulti siyang edad pero minyo duhaning iyahang anak. Di laman siya musulti siyang address. Yuta gihapon ni sa iyahang mga ginikanan kay katong panahon nga buhi pa yang ginikanan agig kaluoy gipa abangan sa iyahang papa pero sus 20 pesos monthly nga pag-abang kabarato gud ani gud unsaon na siya. So mo ni iyahang mga pangutana, no? Nga una niyang pangutana kabahin sa yuta niya, kining nangabang sa among yuta 20 pesos matag buwan sa mga 1,000 square meters nga iyahang giukuparan. Makatarunganon pabagod ni among papahawaon di man mohawa. Number 1, dili makatarunganon ang amount anymore. Ang valor sa yuta in town o pila ka tuig mo wa mo gamit, wa makagamit o wa makapahimulos. Ang sunod gyud nga pangutana is gusto namo siyang papahawaon kay gamito na namo ang among yuta apan pabayran man niya og 70,000 ang iyahang balay nga half concrete angay bagod ming mobayad dili oy. Number 1, nag-abang siya sa yuta, wa siya katungod magpuyo din ha. Kamo nga tag-iya, kamoy na katungod kung unsay gusto niyo buhaton sa balay. Ug gusto na niya bungkagang balay pero dili mo bayad, di mo kinahanglan mo bayad niya, no? Naapod mo'y katungod nga mo papahawa niya kay tamo may tag-iya, no? So di siya pwedeng mamugos nga mupuyo gyud siya dinha, di pod siya, pero di pod na nato makuhag pwersahan, no? So kinahanglan moagi lang gyud aning gamayng kahasol ug mag-file og kanang gitawag na unlawful detainer or ejectment.
Kay supposed to be gyud unta sa tininood, dapat mo recognize pud siya unta nga di siya tag-iya ba. Nya karon kay mura naman siya feeling tag-iya, pero di man sagud nato siya basta-basta mapapahawa. Diha. So mo lang gyud nay problema pod nato. So mo nay ato ang kinhanglan gyud nga matngunan no about aning mga mangabang, magkuan, pero uy, 20 pesos kag baga po niyag naong, pero no, dili mo kinahanglan ha. Ikatulong pangutana, matod pa niya kay amo siyang gipapahawa, gawas nga pabayran niya namo ang iyang balay. Kami kuno ang mangita og relocation na pa-site para nila, di bagod sobra na kayo ni ay sobra gyud kaayo, as in sobra, dili gyud ka kinahanglan nga mo give in sa iyahang demands because for the longest time siya'y nakapahimulos sa yuta. Ikaduha, ning okupar siya with the knowledge nga dili siya ang tag-iya sa yuta and that dili permanente ang iyang pagpuyo, and gi-acknowledge niya dapat na and kibaw siya nga kay di siya tag-iya, gaabang ra siya at anytime pwede siyang papahawaon anang yutaa. Di siya pwede maghawd-hawd lupig pas tag-iya, no? So dili mo kinghanlan mo give in. Besides, dili mo obligadong una mo bayad sa iyang balay. Samot na nga di gyud mo obligado pod nga mangita og lain niyang kapuy-an. Makadungog mo og mga storya nga yes, naiuban bayran na lang, naiuban tabangag pangita, but that is not in the law kung private property. Out of the generosity ra gyud na sa katong tag-iya og kay nagdali sila, maka-afford sila, willing sila nga motabang pagpangita og pahawaan nila or bayran sila sa kantidad kaysa sa mahasol sila. Pero ug wa pud mo ikabayad, ayaw mo kaguol kay dili man mo obligado ana, okay? Ikaupat ug katapusang pangutana, gipatawag naman namo ni siyas barangay. Apan wala gud mi mahusay. Nagmagahi gyud sila sa pagpahawa sa among yuta unsa may among buhaton. Kuha na lang certificate to file action sa barangay. Unya, file na lang gyud ka adtog abogado, kuha og abogado and then file a case for ejectment or kanang unlawful detainer kay para ang korte na ang muhukom nga muingon nga oy time is up, pahawa na din ha. Di gani siya muhawa, inig pa-execute na to ang sheriff, pwede gyud nang bungkagon ang kanang maong balay or papahawaon sila, no? Kanang reminder lang sad sa kanang mga mangabang, you know, di man gud kita tag-iyas yuta. Let's respect also the decision sa owner, labi na nga atong giabangan ang ginikanan unya anak na ni puli, sila man puy na ay katungod magbuot kung unsa ilahang gusto buhaton, labi nagwa na ilang ginikanan, sila na may tag-iya, ato pod unta ng respetahan, no? Pero hopefully masettle lang mo, magkasinabot lang mo, whatever works. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sheila, hingkod ang pangidaron, dalaga, apan may uyab nako. Itago na lang ang akong address. Punto medikal o behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa uyab sa akong mama. Biyuda naman gud ang akong mama maong nakauyab siya karon og lain. Apan wa ko kauyon tungod sa giingon niyang iyang sakit. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Anak, Sheila, doon ako isulti ni mo, nak. Oh, unsa man na, ma? Uyo na nung ni mo, nak, ba kay, di ba? Sukad lang nga, wa nang imong papa. Wa na manggit ko manguyab, di ba? Ha? Unsa may buti mo ipasabot, ana, ma? Ay, kuan man, good. Murag, nahigog maman kong usab, uy. Ha? Uy, kinsa na lakiha, ma? Taga-asa? O pila edad? Asa nagpuyo? Ulitaw ba? Biyudo? May mga anak? Ay,
Stilan, uy, kadaghan basad ni mong mga pangutana. Uy, maglisod man sa tag-ase, unahon akong tubag ano. Mama, sad, uy. Pakalitan man ko nimo ini. Kinsa lagi na siya ba? Ay, kadiyot, uy, kuhaan sa nako akong cellphone, ha? Pakit-unta kasi ang profile pictures Facebook. Oh, Facebook? Sa Facebook na nimo na-meet, ma? Kana siya, nak, si Mumoy. Gwapo sa. Ugbuutan siya, nak. Caring kaayo. Permigyo na siyang may panahon nako. Mag-remind na ko sting kaon. Mag-good morning na ako mabuntag. Og di cute, malimot nga mag-good evening na ako before matug. Di ba good night unta? Ay, ugwa siya kabilinggan, nak. Kay byudo naman siya, ugway anak. Ay, mau ba? Time para good. Uwa ka ba makauyon niya? Ma, dili pa ko makaingon nimo nga makauyon ba ko niya o dili. Kay, wa pa man ako siya makita. Gusto ka nga makikita ka niya? Ha? Ay, di ko maoy. Ambot pa man ako pasabot da. Kanang dili una ta mag-una-una og pakikita niya. Babae ba yata? Ay, sus baya siya. Mura bayag, virgin pa ning iyang inahan. Ma, di na ko batanon pa sila, uy. Og ikaw manggani, may uyab na manggani ka. Og dili ko gusto nga magminyo mong Joel nga dili pa ko maminyo. ha? Ma, usay po di mo ipasabot. Di ka magminyo, kundi ko mag-una og kaminyo. Unsa? Sa katawaan ng Joel, uy. Ay, sorry. Wala ko mag-expect ba nga sa pangidaraw ni mama ni mo, makalahuna pa siya magminyo pag-usap. Gani, o wa pagidi ay sila magkakitaan ng mumoy. Matakibaw, basig mang scam lang tong mama. Aw, atong kuyugan si mama ni mo nga, magkikita siyang uyab. Ha? Di ko, oy. Kung dili ka, dili ta kapakasal aning kalakihan ni mo. Hindi bang kahatapamin yung mama ni mo kung dili siya mag-unag pakasal? Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko'y nahimo, kundi suportahan na lang si mama sa iyang gusto. Kay nabala kasab ko, kung manghilabot siya namo sa akong uyab, kung mangminyo na mi. Onya, Dali, dayon mo sa kumbay. Pasensya na kayo. Nga kamoy akong gipanhi sa kumbay. Kay tigwang na magod si mama. Huwag ako'y nagkatiman. Okay raga, uy. Kasabot masab ko nga mas gikinhanglan kas imong mama. Nga dili ka makadali-dali og biya niya ba? Ay, ako day anak si Sheila. Sheila, si Tito Mumoy nimo. Soon to be nga stepdad nimo. Pasensya na mo, nagkatag na ni diri. ha? Katag kaayo, ha? Nagnegosyo ka og scrap? I mean, basura? Ha? Sheila, ba nimo ba? Ha? Ngano di ma? Nangutan na ramang good ko. Pasabton ta mo ron. Pero sa dili pa, dali, may giandam kong painit para ninyo. Si Kwati ug pandesal. Dali. Dayon mo sa among kusina. Pasensya na mo, kadalira ni. Kay luto naman ning poto og si Kwati. Niyaw. Ew, kakaraan na aning tasa nga iyang gibutangan sa sikwate. Ug ang ilang mga butang karaan na kaayo. Ay mo kibong, ha? Kining mahilig ko kolekta og mga karaang mga butang. May mga gipanghipusan pa mga ko mga butang nako since elementary pa ko. Ha? Pasensya na mo. O sorry kay Violi. Nga, Caroline na ako isulti ni mo. Nga, may sakit kong CHD. Coronary heart disease? Dili. Compulsive hoarding disorder. Ha?
Karon pa ko nga, doon na di ay tao nga ingon ana. Pero sorry lang alang ni mama, kay para nako, muragid og buang ang iyang uyab, nga nang hoard og nagtigom og mga butang nga dili na niya magamit, bisag mura na og mga basura. Wa ko nahimo kay love man gud siya ni mama. Ako mga pangutana mo, kining musunod, unang pangutana. Unsa mga klase ning sakit nga CHD o compulsive hoarding disorder? Kay happy man kuno si Tito Mumoy ana. Pero para ba nako no mura siya og buang nga nanguliktag basura. Ikaduhang pangutana. As in, may collection pa siya sa mga gamit niya gikan sa bata pa siya og karaan na kaayo. Mga botelya sa bino ug beer sa unang panahon nga para nako need na gid untang ilabay. Pero nganong kalipay man kuno niya ang pagkip ana? Ikatulong pangutana. Makontrol ba ang maong sakit? O makombenser ba namo siya nga ipanglabay na lang ang uban nga way gamit sama sa mga basiyo sa pulbos nga daan na kaayo? Ikaw pa to katapusang pangutana. Nabalaka ko ni mama kung simba ko maminyo gyud siya ni Tito Mumoy. Kay alang nako, mura mo gud na siya may diferensya sa pangisip. Safety ra ka si mama kung maminyo siya pag-usab kang Tito Mumoy. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sheila. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyong karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, ug behavioral ng mga problema, as well as mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writers page o diriba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga sometimes we are tested not to show our weakness but to discover our strength. Mao gyud no, so nagoy mga pagsuway ning atong kinabuhi, tanan natong gustong mahitabo, they good outright mahitabo dayo no. Nagoy mga kakulian no. Ang atong magtatampo karong adlaw si Sheila, 30 years old, taga Sarangani Province. Punto medical o behavioral ng problema ni Sheila no. 30 years old pa si Sheila no, bata pa. So sabay ako makaila Dr. Joe Ruiz no, da sa Sarangani. Musta namang kinabuhi dia, inaot nga dili kayo kusog ang linog da sa inyo ug kanang mga taga Bohol no. Mga Bintulan, Porfirio Lim, musta naman diya, Iglesirio Galulo diya sa Cagayan de Oro no. Ug si Aida Aburgar Kalamba diya sa Bohol no, doktora na. Libay Cantunis, musta diya sa Bohol, ug si Ma'am Kamingi no, diya sa Siargao. Mayon tag okera ang kahimtang nato diya. Ug atong mga taga-hinunangan Southern Leyte no, katong nangaten sa among seminar diya ni Ma'am Bit Ganob no. Ako lang basahon ninyo mga apelyido ha, kay daghan ba ni kayo? Sa mga Butak, mga Kalinawan, Baliad, Sufico, Lubong, Lukop, Labradoris, Cabarlis, Fernandez, ug Bilun. Mayong pagpaminaw diya sa Hinunangan Southern Leyte. Si Alejandria sa Mayorga Libagod Southern Leyte. Mga taga Sugod Southern Leyte, madyo nga adlaw ninyong tanan diya. Unang pangutana ni Sheila, unsa mang klase ning sakit nga CHF or compulsive hoarding disorder? Kay happy man kuno ni kay happy man kuno si Tito Momoy ana, pero para nako mura siya og buang nga mangulikta og basura. Compulsive hoarding disorder, ngilgig ka na lamlaom ni mga medical term. Compulsion is a repetitive action. Obsession is a repetitive thoughts. So manang gingon ang may pagkausi man gabay. So kung hoarding disorder, meaning to say bisag wa nay gamit kaayo nga mga butang, taguon lang gihapon niya. Kay naalagi siya gitawag nato og compulsive hoarding disorder. Ang may tabo ani basig fire hazard ni noning naanhitabo sa balay kay mga wa na gamit yung kayo ng mga papel, mga unsa pa man karton, i-hoard lang yun kay mawalagi na siya ni aning kuana.
Nanay tambal, no? Nanay tambal ang obsessive compulsive nga mga problema. Dili lang hoarding, kundi napoy uban nga obsessive compulsive sa germs, sa time, basta kay perfectionist. Kini mga tao nga may pagka obsessive compulsive, no? So mo na pasabot anang compulsive hoarding disorder. Kaduhang pangutana, in my collection pa siya sa mga gamit niya gikan sa bata pa siya nga karaan na kaayo, mga botilya sa bino ug beer ug unang panahon nga para nako need na gyud untang ilabay. Yung anong kalipay mong niya ang pagkeep ana. Well, depende ba po, no? Kay naman po tao nga mahilig lagi og kanang mga naay mga tawag naay mga remembrance ba, naay mga sentimental value ko ingnon nila, kanang mga botellas, mga binong nga mga mahalon naay panghatag. Ako ingon anam po ko usay di mo hatag nako binong nga mahalon akong palimpyuhan nya butangan og something liquid sa sod manghambog sa nga naay bino pero wa na gisod gyud. Pero yan na nang grabe naman po ng daghan na kaayo. Kaya mga selected nga mga nindot nga mga purma nga mga botilya sa bino. Panghambog lang, decoration lang. Pero gwa nagigamit, di kan pa sa bata na, grabe na kayo nga botilya sa Pepsi, sa Coke, sa pamandiya, ilabay na na samok-samok na niya, no? Ang sa kita mga tao, we must know how to kining hunong kinala makahibaw tag kanos amanta mo labay sa mga buta nga di na wa nay gamit, no? Naagyoy tinupdanan or kanang katapusan ang tanan, no? We must know how to let go. Mga term na no, dugay kay kuno ko sa term na to. We must know how to let go, no? Not only sa material things, kundi sa relationship. Ug di na maayo, you must know how to let go. Di na siya healthy. So kini mga botilya, mga plastic, papel dia, di na magamit ay pagkarga na sa garbage truck gawas niya na siguro mga nindot mga purma nga mga botilyas bino pananglitan or naabaroy ng hatag ni mga mahalon nga mga figuring nga bisag dugay na kayo nindot pagyapon tanahon na siya art, part of art. Pero garbage na tanahon na ilabay na ipalaing na ni Montito nga ipalabay na ingon si Dr. Obra. Sunod nga pangutana, makontrol ba ang maong sakit? Yes, naitambal yan og makumbinser ba nako siya nga ipanglabay ng uban mga walay gamit sama sa mga basiyo sa pulbos nga daan na kayo or probida basiyo sa pulbos di po kayo siya ingong kuan gyud kayo. May daghang basiyo sa pulbos, may daghang pulbos available. Kaya something unique. Okay ra tingali. Pero something nga common, imo ra gyud pong taguan, we must know how to let go. So, raan na siya itambal, nga obsessive compulsive, psychiatric case gyapon ni. Amo ni mga pasyente, daghang kong pasyente nga mga usi, akong presentahan og mga tambal, no? Pero kasubo na ko bagingon, mga tambal niyan dili over the counter. Hinala nga nagoy prescription. So, ingna si Tito Mumoy ba to nga na to? Nga konsulta ka og usa ka psychiatrist. Wa ko kay balog na bay psychiatrist na Sarangani or sa South Cotabato or mo area no. Naay mga naitambal ning ingon ani, obsession and compulsion. Sulod nga pangutana, nawuri ko ni mama kung simbak ko maminyo man good siya ni Tito Mumoy kay amo alang nako mura man good siya og may diferensya sa pag-isip. Safety ra ba si mama ko maminyo siya sa pag-usab kang Tito Mumoy? Well, ingnalan imong mama nga tambag nako nga ipaktan-aw ni og psychiatrist kining si Tito Mumoy nimo nga mahatagan siya tambal iyang pagka compulsive hoarding disorder. Disorder ko So kung kini magong disorder comes from two root words, disease ug order. Meaning he is out of order, disease ug order. So naitambal niya kung balikon, imnon, kanya inalan nga i-counseling po ni siya nga mabawas-bawasan ngayang pagka-compulsive nga tao. Kato bago pa lang ning tune in, compulsion means repetitive action, obsession means repetitive thoughts. Okay? So naani siya itambal. Wa pag yung ko kanag Sarangani province, pero kabalok Glan Sarangani daghang gyud ko nang maminaw da nato da sa Arimen. Thank you very much mga kanayon yung pagpaminaw diya sa Sarangani province. So
tinaw nakasabot ka sa kong speaker ni mo Sheila. Ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo ko, kami ni Atty. Eileen Bathan sa makanunayon niyong pagpaminaw sa among mga programa sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o mahayong